We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Glan ug Malungon sa Sarangani Province. Say good morning! Good morning, Sab Jill. Ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Aurora ug Dinas sa Zamboanga del Sur Province. Mga kapuso, atong saluduhan ang usa ka amahan nga bisan pa man sa kalisod sa kinabuhi, nakahuman kini sa iyang pag-eskwela sa kursong Bachelor of Science in Business Administration. At ang iunya taod-taod si Jerome Velez. Og samtang sa Maki Janta this morning mga kapuso, kauban ang grupo sa mga professionals nga nagbuo og banda, ang Davao-based band nga Fab Jazz. Samtang makauban sab ni Attorney Resty Sabestok ang nagbabalik kapuso nga si Sid Lucero. Mga kapuso, sa Kumbira Express this morning, atong ibida ang usa ka kakaning Pinoy. Di ba, Sai? Tama ka na, Jill. Og paborito sab nako ni nga pang merienda. Walay lain pa ang lamiang bibingka. Iandam sa atua ni Elizabeth Alingalan sa Lugait, Misamis Oriental. Buntag mga kapuso, ako si Elizabeth Alingalan. Karong buntaga, luto ang tagamog lamian nga niti bibingka diri sa Lugait, Misamis Oriental. Ug mao kini ang mga ingredients: rice, grated coconut, sugar, yes, peanuts, water. Ug ang una atong buhaton mao ang paghumol sa bugas. Inig makahumahumol na, atong kwaon ang coconut milk diri sa gikagod nga lubi. Kwaon sa nato ang tubig sa gihumol nga bugas. Unya, pulihan siya og coconut milk. Atong butang nga giyes para ready para pagaling. Para na ni pagaling. Oh, pagaling na ni. Pagkahuman, i-add to na ni dito sa galingan, sa processing area dito galingon. O karon mao na kini ang iyahang finished product. Human og mixing sa tanang ingredients, mao na kini ang resulta nga gitawag og labadora nga ready to cook dito sa atong pulon para mahimong lamian nga bibingka. Og atong butangan og dahon. Dahon. Og atong takluban o balik takluban. So ato lang lantawon ang atuang giluto nga bibingka. Ang isa. Ania na ang atong finished product nga lamian nga niti bibingka diri sa Lugait, Misamis Oriental. Tara na, mga unta.
Mga kapuso, mga good vibes nga music, ingon man inspiring story ang hatod namo sa inyo this Tuesday morning. Kauban ang bandang Fab Jazz, gikan Tagum City, Davao del Norte. It's a great morning, Fab Jazz members, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Ug unang-una, kindly introduce yourselves ug unsa man inyong role sa banda. Ako si Alfredo Cabular, founders ng Fab Jazz, and I'm playing the nylon guitar. May buntag, ako dahil si Don, trumpeter sa Fab Jazz. May buntag, ako si Puno Sol, specialista sa Fab Jazz. Hello, mayong buntag. Ako rin si Kindred Alfred, ang vocalista sa Fab Jazz. Hello, mayong buntag. Ako dahil si JC Bendiay, vocalist po sa Fab Jazz. Good morning. Ako si Edwin Alconera. I play the keys. Good morning. Ako rin si Josel Lipenes, gitarista sa Fab Jazz. May buntag. Ako din si Junix Asiguche. Ako ang bahista sa grupo. May buntag. Ako rin si Jingo Rosales, percussionist. Good morning, GMA 7 Davao. Ako na pala si Arnold Bendiay, ang drummer ng Fab Jazz. Good morning, si Valing Grace Abilia, isa po ka vocalist. Maayong buntag, ako dahil si Lyra Bunco, vocals. Maayong buntag, ako si Jessica Therese Roa, vocals. Ubay-ubay pagiday mo, no? Pero unang-una, interesado ko makahibalo kung paunsa ba nagsugod nga nabuo kini inyong bandang Fab Jazz. Ang Fab Jazz, duha ni siya ka-generation. Ang first is, that was 2008-2010 sa Tagum City. Sa karon nga pandemic time, nabuo po ang another group of Fab Jazz. Then about sa mga members, wala nini audition. Kani sila tanan are all professional musicians, so wala na diretso na dayon ng part sa member of Fab Jazz. Well, great to know that, sir, no? Pero compared sa other genre, parang na-in love jud kayo mo, nahilig jud kayo mo ni ining jazz og bossa nova? Well, kung ibutang na to sa simple na butang, lahi ang quality and sound sa jazz kumpara sa mga ubang genres. In my opinion, mauni ang nakapa-unique sa jazz, especially na sa ato ang generation karon wala tayo yung maka-appreciate ani na music, especially in my age. Na ang mga hilig nila kay mga pop, mga sikat karon, especially kay mga K-pop. Friends of mine tell me na isa man ang music niya, tiniguhang man na. I rebut by saying na I grew up listening to these tunes and I like it for what it is. And I'm very glad that my dad had introduced me to jazz at a very young age. If not, wala kung ako nakadevelop aning complex music taste. I agree with you, sir, no? Gunta, magpabilin pa inyuhang hilig ni ining jazz o bossa nova aron nga maglanog-lanog pa sa kahanginan ang kining very chill nga mga musika. Pero kamo ba, sir, isip po sa kabanda, unsa pa inyuhang murag i-consider nga dream performance gid ninyo? Sa pagkakaroon, na YouTube channel ng Fab Jazz. So, we upload videos on a weekly basis. As to mga dream performance, I would say na kaning grupo pwede kayo siya maka-perform sa Java Jazz Festival. It's a 3-day annual musical event held in Indonesia. So kaya-kaya kayo sa grupo ang maka-perform dito sa festival na to. Wow, todo support give me sa inyo Fab Jazz, no? Kung puhon-puhon, kung okay na ang tanan, makita mo na mo personally nga mag-perform jud. Pero sa mga nagasugod pa ba nga magbuo og banda or kining aspiring, no, nga mga singers, aspiring nga mga vocalists, aspiring kini mga band members, unsa ba inyong mensahe alang kanila? Ang message na pwede na ako siguro ma-hatag sa mga nagsugod pa ng mga batanon, hilig magbanda. O sige lang yun, o sige yung practice, mga pinaka number one yun, o dapat hindi ka ba late, pero may sa inyong mga practices. Importante po. And respeto sa matag-isa, matag-usa. O yun na siya. Well, sakto ka diya, sir, no? Kinahanglan yun yung mag-practice always, ingon man na cooperation o unity sa matag miyembro sa grupo aron nga maka-perform mo pag-ayog, makahatagin mo og best performance ever sama sa inyong banda. Og speaking of performance, mga kapuso, let's dive to the beat of the jazz, kauban ang bandang Fab Jazz. When the cold comes, I go where the dahlias bloom. I keep drifting back to your corner room.
thank you so much for giving us full entertainment this morning. Mas alive na kami dahil sa inyong performance. Thank you so much, Fab Jazz! Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan o good vibes ang hatod sa Best Talk kauban si Attorney Resty Rizada. Resty! Daghang salamat, Argel! Good morning mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga atong makauban ang nagbabalik sa Kapuso Network ug usa sa mga angay natong atangan sa upcoming GMA drama series na The World Between Us. Walay lain pa kundi ang award-winning actor nga si Sid Lucero. Maayong buntag, Sid, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag. Kamusta din ang daughter mo na si Halo? How's everything back home? She's okay. She's living with her mom, so it's not so easy for me to see her, especially since it's lockdown, diba? So, but you know, we go through whatever that's necessary and then we have time together naman. It's good, yeah. Nako, welcome also again to the Kapuso Network. Na-miss ka namin after seeing you doing a lot of big projects also sa Kapuso Network with Katipunan, Amaya at Legacy. Na-miss mo ba yung ating mga kapuso naman, Sir Sid? Yes. In fact, I was asked a question a while ago and I told them that one of the biggest things that is fueling me about this project, one of the things fueling my excitement is the fact that I'm glad to be back. It's been so long and it feels different. So I'm going to be working with some old friends, some family pa. And even production is going to be old people that I've worked with. It's going to be, I'm really excited for this. Yeah. And we're so excited na mapanood din ang The World Between Us. Ano yung pwede mong ma-share naman sa amin ngayon? Not much. I'm sorry. No, but based on like the way I know my character and the way that the story revolves around him, if the story is not so complicated, what drives it is the relationship between each character. And I think it happens almost in like one house lang ata or one household, something like that. I think I will be an antagonist, I think. We'll see, because the way he's described, he's not a bad guy. He's very, I think he's loyal to his friends and family. In fact, his passion and the way he is leading his life is fueled by his relationships also, like the ones that he has his heart set on, his mother, his brothers, his sister, mga ganyan. So, we'll see. It's going to be a family drama. I cannot say much I really can't. Pero have you played this kind of role ba din before? And anong klaseng Sid Lucero ang makikita naman namin on television this time around? I am not sure yet. Yes, I have played like a character in terms in a family drama, but then it's very rare kasi that you have the same character and I haven't even shot, so hindi ko pa alam kung paano ko to gagawin. All I know is the backbone that they gave me, which is not so far from naman the ideal me. How about the rest of the cast naman sa The World Between Us? Would this be the first time na makakatrabaho mo sila or you've been friends with some of the cast naman? Hindi ko pa alam kung sino talaga lahat ng mga kasama ko. All I know is that I am going to be working with Alden, whom I've worked with once. I guested for his show. I had like a special guest character from his show, which like parang nag-overlap with my old show before that. And that's the only experience I've had with him. If not, then I probably forgot, but I don't think so. Thomas, a friend, I really like working with him. He's great to work with on and off the camera. It's just great to share space with him. Miss D is it will always be an honor to work with her. I've worked with her once. I know I'm working with I got quite intrigued with the breath of air in that moment. Yeah. Every project you should always Basta. I just like working with her. She's nice. How about Jasmine naman? Jasmine, that's right. I was supposed to work with her in a project which I don't know kung matutuloy pa or what, but I did get to spend a few days with her during the reading and all that and get to know her a little bit. And she looks like she was my classmate with before. Parang ganun. A lot of people are really, really looking forward na mapanood na ang The World Between Us. So please invite everyone, Sid, lalo na dito sa Mindanao na mapanood at abangan pa ang The World Between Us.
Hello, everybody. Sid Lucero here. I play a character named Eric in a show called The World Between Us. And I really don't know when it's coming out, but please watch out. I know that you guys are looking forward to it. I hear. I'm excited to be part of this. More importantly, I'm excited to give you guys my all. So I hope that comes across. And yeah, let's all watch together. Thank you very much, Sid, for making time for us dito sa At Home with GMA Regional TV. At Home with GMA Regional TV, thank you for having me. Yan. Parang gusto ko lang ipakantahin, Sid. Thank you very much. Thank you so much. And that was Kapusong Sid Lucero. Siya lang mo mga kapuso kamubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa ka maka-inspire nga storya na sabang atong hisgutan karong buntaga. Sanglit ato makauban ang usa ka fresh grad nga mihimo sa tanang diskarte sa kinabuhi aron lamang makahuman sa iyahang pagtungha. Sabay-sabay tang ma-inspire sa kinabuhi ni Kuya Jerome Velez nga taga Claveria, Misamis Oriental. Kuya Jerome, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, sir. Okay ra, sir? Okay ra kayo, sir? Good to hear nga maayo imuhang kahimtang, Kuya Jerome. Pero sir, unang-una no, amo sa kang ila-ilahon, unsa ba ang dagan sa imuhang kinabuhi diya sa Claveria? Ang dagan sa akong kinabuhi, sir, primero, sir, kuan ko trabaho ko kinyahan, sir, pineapple plantation, sir. Dayon uma-uma ginagmay, nagtanam mo utan, mga gulay-gulay para makapalit og sir, pagkaon sa akong pamilya. Uban sa bakong pag-suporta sa akong pag-eskwela, sir. Kuya Jerome, kamusta pud ba ang kinabuhi nga nagtrabaho pa ka alang sa imuhang pamilya ug gatungha pagayod ka sa kolehiyo? Grabe, listen gid kayo nagyan, sir. Kay nasabay naman gid nako ang pagkaon, pag-eskwela sa akong mga anak, kapil na pud akong pag-eskwela. Medyo grabe yun. So Kuya Jerome, pangandoy bagayod nimo nga makagraduate sa kolehiyo? Sukat pagit sa bata pa ko, sir. Ang andoy ko, sir, nga kuan. Eskwela, college, kay sukat sa akong pagkabata, sir. Lisod na yun. Lisod na yun ako nagyan. Broken family. Bulag ang mga ginikanan. Sanasa na ng puyo. Wala na saktong address. Nana, sir. Muna nga, nakakuan ako. Akong nalantaw sa akong pamilya nga. Di na nila magian ako nagyan, sir. Diyang gatungha ka, sir, o grabe ang challenges. Wala ba kagibati o pagkawala sa imuhang paglaom? Labi pa, nga lisod ang imuhang kahimtang. Ay, bati na ikog ka dahon, sir, nang medyo walang-wala na yun. Sama tatong kuan sa pag-abot sa kuan, sir, pandemic. Ano pandemic po? Kuan po kayo, timing po nga nalanghin ako sa mga kuan sa pinyahan. Tamong head sa pinyahan nga. Murisahin sa ko, undang sa ko kay. Ako sanang i-focus akong pag-eskwela kay matag kuan magayo. Medyo alangan niya sa oras kung alas 3 pa ko mo kuan, mo prepare. Alas 4 ba ang klase. So nananghin ko sa ila pagka third year, sir, nga mo undang sa ako, murisahin sa ako. Nananghin ko pagtarong. Pagabot sa pandemic, wala na ko trabaho nga kanang wala na ko ng kumpanya, wala ko trabaho pinyahan. Kini nagagad na lang ko sa trabaho na ko sa uma-uma ginagmay, kay ginagmay ra gid magtuda akong uma, sir. Kay kasagara pa din, sir, kanang ang akong isaligan, sir, kanang kuan kini sa gawas bitaw, sir, kanang mapatrabaho. Karon Kuya Jerome nga nakabot na gayud nimo ang imuhang pangandoy nga makagraduar. Unsa ba ang imuhang ginabati karon? Lipay ko, sir, eh. Sobra na ako kalipay kay grabe gid ya singot biya. Grabe nga kapoy sa lawas nga gagawanta na lang kay para nga makakuan. Nga kapoy, sir, di na ako ma-explain siguro, sir, kung sa kapoy ako nagian. Julian R. Velez Jerome V. Grabe makatandog gayod ang imuhang storya sa pagpaningkamot, Kuya Jerome. Busa tagaan ti ka og tsansa nga makapanawagan sa mga posibleng mudawat kanimo sa trabaho karon nga nakagraduar ka na. Ako magangiyo sa inyong malumong kasing-kasing, nabata rin ako ninyong trabaho kay kinahanglan din akong trabaho gid nga nang stable bitaw nga trabaho para nga nang masuportaran akong pamilya. Daghang salamat Kuya Jerome sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Salamat sa imong istorya and continue to be an inspiration. Amping kanunay. Salamat ko sa Ginoo nga akong gigiyahan gilandagan sa akong pagpaningkamot sa akong pag-eskwela uban sa akong pamilya. Sa akong mga classmates, batchmates nako, instructor, deans, PCC president, sa tanan Tagulwanon, salamat kayo nga dihagi ko ni graduate sa inyong lugar. Thank you kayo. Say tungod sa nahiusang hilig ug paghigugma sa musika, padayon tang ginahatagan og good vibes sa ilahang mga music performances sa bandang Fav Jazz. Samtang Jill, taliwala pa man sa kalisod sa kinabuhi ni Jerome Velez, isip amahan og estudyante, mas nipatigbabaw kaniya ang kagustuhan nga makahuman sa iyahang pag-eskwela.
Panghinaot na lamang niya nga adunay mga kumpanya nga mudawat kaniya karon nga nakahuman na siya sa iyahang pagtungha. Samtang sayog mga kapuso, dungan natong atangan ang karakter ni Kapusong Steve Lucero sa upcoming GMA drama series nga The World Between Us. Mga kapuso, unta na inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Louis Satcher nga it is better to take many small steps in the right direction than to make a great leap forward only to stumble backward. Haom sa itong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See y'all tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa Pilipino.